So hello mga kabisdak. Natakarog bukid. Sabida tag bukid kay mga hoy. Oh. Bukid ta bukid. Sabida tag bukid mga kabisdak. Kay wala tay kahoy. Malak kayo ang gasol. Wala tayo covered. Hindi na ada tao. Tikong. So mo na ilang gitalungan guys. Kabistak mo ilang gitalungan oh. Hello. Sumo na ilang gitalungan dati. Karon ilang itanom diri. Kang repolyo. Dero isip. Wala may tanom diri. Aro. Muna makabisdak oh. Oh. Ilahang tanom diri, ang ilahang area. Nila airpat. Nila papa sa nguyuan. Ilahan ng kurpo diri nga ginagulayan. No. So mo na diri nga dapit pagkakutasa ay. Ano deh hakap deh. What a beautiful Sunday. Oh. Sa kabukiran. Okay. Gabi. Perting kana. So sa cellphone na tayo nag-vlog mga kabisdak kay kapuya. So anto sa taxi cellphone tong gamit no. Ay okay andre agyan bukso budag kahoy. Oh. So mo na ang pasada mga kabisdak ko. Wow. Wow, karang kahoy. Lao. Kakahoy. So, mo to dito mga kabistak ang Maragusan. Ito. Blurred lang. Cellphone ra mo ni makabistak. Patay kini kong cellphone kay baratohon ra ni. So mo na dia ang Maragusan. Yan. Nagwapo dire bogi drone. Grabe. Nara mga kabisdak ko nung aming kahoy. Rest di karon ni Mrs. So wala may milayang trabaho. So magpabukit sa mi aming kahoy. Shout out na kay Creator Era day. Na shout out si Munadol. Kay Electro Ride Vlog. Shout out Adol. Wala mga subscriber sa kanang YouTube. Shout out nga mga lodi sa mga motovlogger. So shout out. So wala sa tay motovlog karon mga kabisda kay tungod tong kabisi. So ano ni. Di sa tasa wala sa tay mga travel adventure karon kay ipit. So mo na dire. Kini nga yuta dire mo na sa kong iyaan. Shout out. Lainday Roselyn Batuto, shout out sa mo da. Day. Gwapo kay view mga kabisda ko.
Wow. Hawa na ka ilang mo na ilang mga talungan da mga kabisdak dati kato kong mga dati na kong vlog o di ba kay mga talungan to dire karon ang ilang itanom di mga kabisdak kay repolyo nya ang ilang seedling katong sa gumson mi dire giulan diri sa kuan di sa mondapit na mo sa may Davao de Oro yan amo to yung mga landslide baha napiktahan pud ang mga tanong mo diri ang kutob sa mga nagulay na diri pating luya ang uban gipang landslidean ang uban gipambahaan ang ilaha diri kay nangalata nya karon nagsiling na puslag bag-o og mga repolyo so mo na diri nga dapit nga area na diri na pikas nga diha nga banda sa kuwag gyapon na diyang kuan sa kuyaan sa mga Imbudo family. Shout out si Modi Aziz. Kay Gaga, kay Aileen. Yan, mga followers. Mga followers ito na kay Ma'am Aileen. Kay Teacher Aileen Imbudo. Shout out si Muragaw. O kay Lori po day sa kay Teacher Lori po day. Lorilin Imbudo. Shout out. So yahay ko mga kabis na kay videographer ako niya si Mrs. may tigtadtad oh. Sige tarong nga. Sige. Tarong nga. Kita magtadtad. Okay. Videographer naman ko. Halo. So mga house may mga kabisdak. Tara! Huwag sanang sasaktan ang puso.
Hingal kabayo mga kabisdak. Oh. Hindi ta na pang santo si Mrs. Ano, Bogs? Ang labaw. Kasi pang ibabaw. May mabaw, doon ka sa ako, ilabaw. Ah, bababaw sa duha ka sako? Oh. Ano labok? Ano ito? Pwede, pwede. Pwede. Di ba? Pwede. Oh, kada na isapaw. Di ka tumuko ng bukid. Deh. Mas masangir ang kotsa ko. Di pod. Ano lang. Ukani, ukato. Ukani ra. Wag ato isa. Melsa. Smile. Smile. Apa? Luag pa! Busing dini ito madala. Kano daw? Pasaan? Bismillah, bira. Ang kanta mo na eh. Ganino. Kari. Bugi mo kini. Gani. Ito to na Bugi lang na. Bugi na. patubog sa to dapat sa kain ko rin. Galak, anak. Katoy ka. Bukal ka na. Kaya ipaligid lang ako ni. Hindi na ipaligid. Asa pulto nimo? Igo ang ko nito. Hindi na hitan. Ligid lagi. Ito mo dito. Sige sa lang matanong. Wala makanay tanong. Asa tanong? Tanong si dito. Hindi mo kondo. Sige silang isipin. Hitan eh. Sige. Biglas na. Ano lang bilin ko tayo para maklaro yun. Bago na po di? Oh. Sige na po 2 minutes lang kita. Eh, dili ako paligid dito ka bagatang unya. Alang. Sige na. Balik ko na pa sa ano na eh. Basta trabaho na. Napil mo pa rin yung ugbok. Ginoon ang kahoy na naman bukutan. Bolera. Wala na eh. 20. Ano? Napil ang kuhan. Namin ang hikat. Wait, klar. Good. Okay. Ako na ikuan. Tuara ang lungsod sa Maragusan, Municipality of Maragusan.
Apoy. Kuya gid ay. Sayo sa. Pagbahada sayon. Ketika puya mga kabistak. Ketika tasas beda. Asa daw? Izo man pani mo. Puya eh. Kapoy ni mga kabistak. Tabangay ko niyo, mga kawita. Kutas. Dugay na kayo nga wala ka pangahoy baka nakasudad bukid. Magdapaguan. Pangpatiwas sa kakapoy mga kabistak. Yusi. Puslan man. Mag-rublag na ta kabistak. Rublag na rublag. Kamantay ko an. Wala matay budget pang travel na to. Pang road trip.